Mga nature lovers, ug bisan katong buot mo unwind uban ang pamilya o bakaha mga higala, usa sa mga must visit karong summer mao ang Twin Lakes sa lungsod sa San Jose, Negros Oriental. Busa tara libuton ta ang duha ka mga dagkong linaw pinaagi niining report. Mga 13.5 kilometros gikan sa National Highway sa lungsod sa San Jose nahimutang ang usa ka tagong paraiso. Presko ang huyuhoy sa hangin ug makapahingangha ang kaanyag sa linaw o lake nga mosugat sa imong pananaw. Kini ang nabantog nga Lake Balinsasayaw. Moabot sa 76 hectares ang gidak-o niini ug adunay gilawmon ang kinapusuran nga 97 meters. Samtang ang mabaw-mabaw nga bahin sa linaw nagsukod og 50 meters. Ug aron makompleto ang nature experience, adunay paddle boating nga gitanyag. Tag 250 pesos ang bayad sa usa ka oras nga pagsakay sa bangka palibot sa linaw alang sa upat ka mga tao. Hitsas na kini sa life vest. Gibana ba nang muabot sa 20 minutos ang atoang biyahe pinagi sa bangka gikan didto sa floating wharf paingon sa viewing deck din at usab didtong maaninaw ang laing lake nga mao ang Lake Danau. Kung gusto sa bisita ma'am na dili siya mo stop dito ma'am sa iyang katwen diri ra ma'am. Pwede ra niya tuyokon diri ma'am, diri ra ta magtuyok ma'am sa Lake Danau. Abunda sa isda sama sa karpa ug tilapia ang Lake Balinsasayaw. Busa libre ang pamasul dinhi sa mga bisita. Apan mas maayong magdala og kaugalingong fishing rod. Kung inyong mabantayan, bugsay lang ang gamit dinhi tungod kay gidili ang mga motorized bangka, gidili usab ang swimming. Matud sa tagduma dinhi, kini aron pagsiguro nga mapabilin ang kalimpyo sa tubig ilabi na kay kini ang nahimong tinubdan sa water supply sa lungsod sa Sibulan ug San Jose. Sama sa kadaghanan sa mga guest, gitabok namo ang dapit diin nahimutang ang viewing deck. Tungod kay tangason kini, moabot sa 5 ngadto sa 10 minutos ang lakaw pasaka. Apan ang imong kakapoy mahupay tungod sa kabugnaw sa huyuhoy sa hangin samtang masudong ang duha ka mga lake nga nagtapad, ang Lake Balinsasayaw ug Lake Danau. Itandi sa Lake Balinsasayaw, ang Lake Danau anaa lang sa 30.5 hectares ang gidak-o niini ug 60 meters ang gilawmon sa kinapusuran. Apan ang nature experience dili lang kutob diha, tungod kay masaksihan usab sa dapit ang nagkadiyang klase sa mga langgam ilabi na sa sayong buntag. Bawal man ri ang manguha og mga bisag unsang klase sa mga tanom ma'am. Amo po nang introduce sa mga bisita mga bawal para kung unsay maari ang mga bisita diri naara sila makita nga bisag unsang mga bulak, mga kahoy, dili pwede ginadili ang pagputol. Tungod sa kaanindot sa dapit, daghan gayod ang madani nga mga turista sama na lang niining managhigala nga taga Batangas, Laguna ug Dipolog nga mituyo gayod pagdayo sa Twin Lakes. Masaya po. Nakaka-relax at saka nakakatuwa na nirerespeto nila yung nature and best experience ng nature. Yeah, nice yun siya ka nang maka-clear kasi mong mind niya ang fresh air nindot kayo kay bugnaw siya. Pero ang drive lang is layo-layo lang yun niya tungason kayo. So, pero worth it naman sa in the end. Uban ni Cleofer Lumayag ug Alfonso Bliss, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.